Tanawa mga higala ug mga igsuon, bag-o lang gan nato gi-explain, bag-o lang nato gipasabot nga wala tay mabasa sa balaang kasulatan nga ang Dios, ang Ginoong Dios nga atong magbubuhat nagdili sa mga larawan ug mga ribulto sa mga santos. Nay ni comment sa atong reels sa Facebook. Ang tabi makaluluoy siguro biktima magud na sila sa ilahang mga pastoy nga instead of kamatuuran ang ihatag, kamatuuran ang i-explain, kamatuuran ang ipasabot ngadto sa ilang mga membro, ang ginabuhat nila kusog kay sila mohimo og kalibitaw nga false propaganda. Kumbaga, kay para mahimong dautan ang dagway sa simbahang Katoliko dito sa mga inosenteng mga tao nga walay kabang kaagan sa pagtulunan sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Tanawara, bag-ura ko nisulti nga kanang Exodus chapter 20 dili na refer sa mga imahen ug mga ribulto sa mga santos. Di-quote gihapon sa amigo nato nga dili Katoliko. Kanya pagkaman ato ang gisirkilan mga sir ug mga ma'am kay para at least inyong makita ug masabtan ko ninyo sa ako ang punto kung unsay buot na akong ipasabot. Ang first circle, mga sir ug mga ma'am, gi-quote niya ang Exodus chapter 20 verse 3 to 5. Ang first circle na ko naa sa verse 3. Yung tan-awon sa screen. Di ba nag-ingon ang Ginoong Dios sa verse 3? Ayaw pagbaton og laing Dios gawas kanako. Anong niingon man ang Ginoong Dios nga laing Dios? Tungod sa hinungdan kung imong tan-awon ang konteksto sa book of Exodus, ang kadtong mga Israelita nga gibiyaan ni Moses didto sa patag kaniadto man sa bukid sa Sinai, nagsimba og laing Dios. Exodus chapter 32 verse 4 to 5. Ug kadto nga ilang Dios nga ilang gisimba mao tong ribulto sa nating baka. Yon. Mo naingon ang Ginoong Dios nga ayaw pagbaton og laing Dios gawas kanako. Tungod kay ang unang katawan sa Dios nga mao ang Israelita nag-ila og laing Dios gawas sa tinuod nga Dios. Karon ang pangutana, naigo ba ang mga Katolikoan ng Exodus chapter 20 verse 3? No. Wala maigo ang mga Katolikoan. Ano man, klaro ang gisulti o gitudlo sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana na now this is the Catholic faith, we worship one God. Ug mao kini ang pagtuong Katoliko, nagasimba lamang kita og usa lamang ka Dios. O kana nga Dios nga gisimba sa mga Katoliko mao nang Santisima Trinidad, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Yan. So therefore wa maigo ang Katoliko sa verse 3. Dito sa verse 4. O ang ilang mga Dios usama din yung mga Dios o sa kabutang o sa katao o nga giila nga tawag ini nga Dios nga dili tinuod nga Dios. Ano ang Dios? O for example kaning si Buddha, si Krishna, isa pa, kaning mga Diyos-Diyos sa mga tawag ini pagano sa Biblia, si Baal, si Nebo, si Astaroth. O giila nga Dios apan dili tinuod nga Dios kay wala man nag-exist kanang maong mga butang or kanang mga maong nga mga binuhat. So man lang gitawag og Dios, mga dili tinuod nga Dios. So karon, kumusta man ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana? Nag-ila ba aning mga larawan nga Dios? No. Mag-ampod ba ito ang Katoliko, amahan namo na akas sa langit? Di man ng Katoliko nga amahan namo, gilansaan ka ng larawan. Ikaduha nga, tawag ka ng punto, way buutang Katoliko. Mag-ila sa ribulto nga Diyos. Ano man, kabalo man, may unsa ang butang o dili butang. Kabalo may unsay butang o persona. So, bot pasabot, kung mingon mo nga, umingon ani atong mga amigo nga, nag-ila ta og Diyos aning mga ribulto, ay nagbutang-butang sila. Diba? Exodus chapter 20 verse 8. Ayaw ka mo pagbutang-butang, 16 rather. Ayaw ka mo pagbutang-butang sa inyong isig katao. Butang-butangan mo ninyo. Kumingon mo nga kining mga ribulto na mo Diyos, nga wala mo ni ila nga among mga Diyos. Kaya para mahimo ng Diyos. And asa pud nahitabo, makabasa ka sa balang kasulatan nga ang Ginoong Jesucristo, ang mahal nga birhen nga representahan ni ining maong mga imahina. Kining maong mga larawan, nahimo silang Diyos para kining maong mga larawan, Diyos ni. Wala ko si Kristo tinuod nga Diyos. Dili to Diyos si Kristo mo na ang nailarawan si Kristo
dili na larawan sa Diyos, kundi larawan ka na, representasyon ka na sa tinuod Diyos. Kung nailarawan ang mahal nga birhen, dili man Diyos ang mahal nga birhen. Mabuto tawag na to Santa Maria, dili Diyos sa Maria. Kung ay imahin ang mahal nga birhen, tinuod na nga imahin o representasyon sa mahal nga birhen. That refers to the person. So, kanang gingon din sa Exodus chapter 20 verse 4, refers sa mga Diyos-Diyos, huwag gingon din na nga apil ang mga santos. Mana, akong tambag ining atong mga higala nga mga dili katoliko, kung ipagsakto ninyo na ang balaang kasulatan. Ayaw mo sige tuwa ng chismis lang sa inyong pastoy. Kanang magtuon mo, niya pagkahuman inyohang anang himay-himayon ba? Ang setas niya pagkamatanaw ninyo ang tama nga interpretation. Kaya kung magsalig mo sa inyong pastoy, sigurado yung di gyud mo tudloan o gusto. Gusto nila ang inyong kalag maimpirno. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin. RJ Horolanciano II TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologist TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, subscribe po ninyo yung mga channels natin, Dalay Catholic, Apologist International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na always pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung ipadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.